After healing Jairus' daughter by the Sea of Galilee, Jesus now travels inland to his hometown, Nazareth. When you think of home, perhaps you think of a place of love and acceptance. He's been looking to rest, and you'd think he'd find it back home. But sadly, that's not what happens at all. Jesus left there and went to his hometown, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach, and many who heard him were amazed. Where did this man get these things? They asked. What's this wisdom that has been given him? What are these remarkable miracles he's performing? Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't his sisters here with us? And they took offense at him. Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his own town, among his relatives, and in his own home." He could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. He was amazed at their lack of faith. Jesus is rejected in his own hometown. And the reason that the people there give is that they already know all they need to know about him. They know that he doesn't have a high level of education. They know that he's a carpenter, and they know his mother and his brothers and sisters. Although they can't deny the wisdom of his teachings or the mighty miracles he's been performing, they do what most people do when they can't understand something. Their worldview feels threatened, and so they attack what they don't understand. Jesus replies to them by telling them that a prophet doesn't get honor in his own town, one of the many sayings of Jesus that have become just part of the English language. But the sad part about this is that although he did so many mighty miracles in other towns, because of their lack of faith, the people who should have been closest to Jesus didn't receive his blessings. It's easy for people who have spent time associating with Jesus to think that they know him. And that's why it's easy for them to reject the real Jesus. And ultimately, they will miss out on the blessings that Jesus has for them. That's what happens with many people who've grown up in religious homes or in church, and they think they know what Jesus is all about, and they don't like what they see and leave. But they don't really know the real Jesus. They don't know what he's like and what his message actually is. Think about it. What's your experience of Jesus? The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus departed from there and came to his native place, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were astonished. They said, "Where did this man get all this? What kind of wisdom has been given him? What mighty deeds are wrought by his hands? Is he not the carpenter, the son of Mary, and the brother of James and Joseph, and Judas and Simon? Are not his sisters here with us?" And they took offense at him. Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his native place, and among his own kin, and in his own house." So he was not able to perform any mighty deed there, apart from curing a few sick people by laying hands on them. He was amazed at their lack of faith. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ.
We are invited to share this week in the great mission of Jesus Christ, the only begotten Son of God. He continues to amaze us by His life, words, and actions. So God so powerfully shares with us His only Son to become one like us in all human ways except sin. He inspires and empowers us to participate in His saving action through His redemptive death and resurrection. This is God's plan and purpose, to save the world through Jesus, the human God, with us. Jesus came to this world from humble origin, yet manifesting the power of God in sincerity of heart, attracting people whose minds and hearts are open to God's ways and means. A carpenter's son from a small town of Nazareth, so ordinary and simple. God chose this humble image so that those who truly seek God may discover the greatness and power of God through meekness, simplicity, and ordinary appearances, hence available to all. We may see ourselves as ordinary, husband or wife, parent or guardian, a child, a carpenter, laborer, or a house helper. But the power of God finds its way through simple yet willing hearts to open, accept the power of God through to work and through in and through us. We contribute God's saving work by humbly accepting our poverty before God and our ardent desire for God's love to grow in and flow out of us. Like Jesus, and through His power in us, we can perform great works of God and for God. May we truly embrace Christ, His image and character, and empower us to faithfully perform our Christian duties with love, joy, and peace. Let us bring Christ with us wherever we go, whatever we do, joyfully touching, healing, and announcing that God is truly Emmanuel, the God with us. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Prayer of Saint Gospel Ambrose. Reflections. In the name of the Father, The Lord and of be the with Son, you. and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet. Prayer of Saint Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood, flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of
His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy
mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, Soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us
on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Sa walang samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang Amen. Ginoo marakan ninyo. Maigsoon, atong hinulsulan ang atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios sa pagkagaom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas na ko yamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sula pagbuhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sarang, akong sala, akong dahong asala, busa na amoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa talang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan pa kita sa Dios sa magagawom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon pa kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa mga tao din sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan, makagawom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Sakristan, bugtong anak Samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang adagalingkod sa tuo Samahan, nawata nga mong pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak og sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ang tanan pala. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, ug ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel. Katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo, ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila, ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propeta, diha kanila, mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatutok ako sa Ginoo,
nangaliupo sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangiliupo sa iyang kaluoy. Kanimo giyahat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay mga kamot sa ilang mga agalon. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babae, nagabantay sa mga kamot siyang agalon nga babae. Sa ingon usab, ang atong mga mata nagatutok sa Ginoo nga atong Dios, hangtod nga maluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo ako sa iyang kaluoy. Kaluoy kami o Ginoo, kaluoy kami matagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag gipuno pag-ayo sa bugal-bugal sa mapahitason sa pagtamay sa taong garbuso. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo ako sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, aron dili ako mapaytason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita. Yatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nag-ampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan, ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Manindog ang tanan alang sa atong ebanghelyo. Alleluia! Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug magpahiuli sa pananaw sa mga buta. Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus bibiya niya itong dapita o bipauli sa Nazaret ang iyang lungsod o mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa adlaw ipapahulay miadto siya sa sinagoga o nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto o silang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa, nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod ini wala sila motuo kaniya. Ug mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang lapit gawa sa iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang mga kadugo ug mga iyang banay. Wala siya maghimog milagro didto gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug nangaayo sila. Natingala sila pag-ayo nga wala siya ug wala
natingala siya pag-ayo nga sila, nga wala sila motuo. Unya, miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usas ato ang panginahanglan maligson gawas anang basic need, food, water, clothing, etc. Naapotay laing panginahanglan kanang gitawag nila og psychological need. Usa ani kinibitang panginahanglan nga kita pagadawaton. Need for acceptance. Iba nindot atong paminaw sa atong kaugalingon kung kita gidawat. Diba? Kung kita gi-appreciate, na kita gi-affirm. Lindot ang atong bation sa atong kaugalingon. Pas positibo ang ato ang panglantaw o ang ato ang pagbati. We feel that we are important. Pero, kung kita dili dawaton o isalikway, lahi po ng atong bation. We feel sad. Muna pong negatibo ang ato ang panglantaw sa atong kaugalingon. Kay mubati man ta nga, mura man tang dili importante. Diba? So, importante gina mga igsoon, kaning gitawag o acceptance, pagdawat. Ang atong Ginoong Kristo mipauli sa iyahang hometown sa Nazareth. Nasayod ta nga tao siya dito sa Bethlehem, apan nagdako siya dito sa lungsod na sa Nazareth. O sa dihang pagpauli niya dito sa ilaha, uban siya mga tinunan, misulod siya sa sinagoga o dito nanudlo sa mga katawhan. Sa pagkadungog sa mga tao, nahingangha sila, natingala sila, daghang kayo silang pangutana. Diin man niya kuhaan ka ng iyahang kahibalo, ka na iyang kaalam. Yun sa man niya paghimuan ng mga milagro. Dili ba na siya, panday mo na siya, anak mo na ni Maria, yung mga igsoon, si Simon, si Judas, o uban pa. Dili ba yung mga igsoong lalaki o babae, ana adiri gapuyo? Dili ba yung igsoon, mga igsoon sa, dili ba yung igsoon? Iyahan yung mga pariente, iyahan yung mga kasin. So, wala man sa word for kalang igtagsa o parente, ang ilang gigamit nga term, igsoon. Mao man gamiton sa ubang mga reliyon. Naganawa o, ningon mo si Kristo, walay igsoon nga lain. Na malagi dire, mabasa. Tinuod yan, mabasa nila, pero kung kay background sa kasulatan, magtuod yung ka nga igsoon. So, dili igsoon yan yung igtagsa o mga parente. Anyway, may igsoon sa lihang ang mga tao, lamati niya, naghagdahan kayo sila mga pangutana, o nasayod sila kung asa ligigikan, kailagi sila maayo sa itong Ginoo, kaila siya unsa iyahang background, o tungod din nagdumili sila pagtuo sa atong Ginoo. Wala sila mituo, o ilang isalikway ang atong Ginoo. Rejection. As a human person, isip tao, ato, tingali si Kristo, mibati po og kasakit. Sakit biyan na imo ng kaugalingong banay, mo kaugalingong lungsod. Dapat unta sila, garbo sila, proud sila, kay naay ilang kaugalingong kababayan nga, adunay gahom. Apan imbis ilahang daigo ng atong Ginoo, ay gisalikway mahinoon niya. Rejection. Nakasinati na mo gisalikway mo? Ha? Gisalikway mo? Kanang uban, labi na og tigulang yung kaayo niya. Giango-ango pag yun. Na ubang membros banay, ibaliwala ng tao na sila, marag isalikway, marag waanay pulos, waanay hinungdan, dili nakapustlan. So, ug mao na mahitabo na kung matigulang ko, may pagmamatay. May igsoon sa? Oo. Kay ato man ang need.
O kung kita mga igsuon, grabe ang ato ang kasinatian sa pagsalikway ba rejection. Sa gusto natong salili ang atong experience of rejection, na magbilong ginaglama na nagitawag natong psychological wounds. We become wounded psychologically kung grabe ang atong rejection na nasinati sa atong ginabuhi. Diba? Kung sa gabay pa ta, gadako taw kanon tayong isalikway, ang itong eskulahan, isalikway po ta sa atong mga teachers, isalikway po ta sa ato ang peer group na grabe anak mga igsoon. Diba? So kung kita isalikway, ang atong experience of rejection, dili guna makatampo sa atong pagtubo as a person. Ma-stagnated ang atong pagtubo isip tao kung grabe ang ato ang rejection. Apan, kung nagdako kita og nindot ang ato mga kasinatian sa kinabuhi og gidawat accepted gyud ta sa atong pamilya, sa atong mga teachers, sa atong peer group, sa atong community, then kanang atong kasinatian sa acceptance magtabang mag-facilitate na sa ato ang growth. So, acceptance facilitates growth, pagtubo. Rejection will lead us to stagnation. Now, usahay mga igsoon ato mga behavior ba, ato mga lihok ba, usahay, dili biyagot ta kasabot. Kung dili nato balikan ang atong kagahapon, kung dili nato balikan ang unsa tang hitabo sa atong kinabuhi kagahapon, dili biya po nato gid masabtan og maayo nganong naingon ta niini og maayo. Diabetay ako ang amiga, maglibog siya, ngano man gyud nga negative man gyud akong bation sa akong inahan. Nganong I feel that I am not connected with my mother. Wala mi banding. Naamis balay, pero kalayo niya, layo po kayo niya, di nyo ko mo feel na suod mi. Adiha na na-discover, nasa gamay siya, sa gamay pa, ang nagtubo siya, nagdako siya nga kanunang ikumparar sa uban niyang mga igsuon. Og siya, wala gagpod siya makadawat og kanang mga pagdaig affirmation. Nang kita may igsuon sa kung deprived ta og acceptance, affirmation, appreciation, attention, na agyo deficit sa ato ang personalidad. Munang usahay, maglibog na lamang ang, anong kapaalaway managaw? Palaaway mo ko kaayo? Anong gusto man yung kong mamantay? Anong gusto man kong manglibak? Anong ingon ini akong behavior? Anong sa mo kinakaingon ini? Na makasabot na talaga igsuon mo atong balikan na atong mga kasinatian. So, importante kayo una sa tanan, kung naatay mga issue on rejection, then, ato na siyang i-handle properly. Diba? Nindot kung ato na siyang ma-share nato sa ato mga suod nga makasabot nato. Kay mga tao nga, mudawat nato o musabot nato. Importante ni kaayo, aron kita mga igsoon makagawa niya ng makagawas ba mahimutang gawas doon sa atong kasinatian kaniadto nga very negative tungod sa atong rejection. So unsa man nato? Una sa tanan, importante nga makakat-on kita sa pagdawat sa atong kaugalingon. We have to learn to accept ourselves. Self-acceptance. Atong dawaton, ang unsay nindot nato, ang unsay patsada diha nato, ug ato usab nga dawaton, ang ato ang human flaws, ang atong weaknesses,
ang atong limitasyon, ang atong mga defects, ang atong pagka-crack, kay naamang ko tayo mga crack sa ato ang personalidad. Kalang tao nga maingon wa say diferensya, wala say weakness, wala say defects, wala say crack. Iyaharang gilimdan niyang kaugalingon. Kisa mong kunoy walay crack sa ato ang pagkatao. Kaming mga pare, daghan ako mig cracks. Nga tungod sa among mga cracks, makapasakit mi ninyo, mag-insulto mi ninyo, di ninyo kasabot. Diba? O, pare nga, magasige na lamang yaw-yaw, magasige na lamang o pangasaba siyang iyahang parokyano, makaingon ng gulaman ta nga, kung sa may problema ng paria, nanong sige malaman na siyang pangasaba, sige lang gisapot. Diba? O, kamubita mga ginikanan, o lantawa na iyong behavior, kung sige mong gisapot, sige mong yaw-yaw, basig na amoy daghang crack. So, we have to learn to accept ourselves, my sons, and be at home. Are you at home with your limitation, with your imperfection? Makadawat bata sa ato ang limitasyon, sa atong mga crack, sa atong human flaws, makadawat bata, or are we at home na naata-anak? Diba? Kaya na ubang mga tao nga, yun, mudawat na ilahang weakness o ilahang limitasyon. Kaya nga naman ko di ay, ug ato ng dawaton, mamatay na bago di ay tao, ato ng dawaton na ato ang mga limitasyon, ato mga weaknesses, ato mga imperfection, dili biya. Diba? Gani may igsoon kung ano ng dawaton, that is a stepping stone. Hagdanan na sa aron sa ato ang pagtubo sa ato ang pagkatao. Yun ana. So, ikaduha, after we accept ourselves, learn. Psychology niya akong gikuhan hagi. Giwali. Learn to affirm yourself. Self-affirmation is very important sa ato ang kinabuhi. Unsao na lang kung kita mismo dili mantigong mo affirm mo dahig sa atong kaugalingon. Kung ang ubang mga tao dili mo dahig nako, ya ako mismo dili pud mantigong mo dahig sa akong kaugalingon, kinsa pa may mo dahig nako. Dili biya pud ipanghambong mga igsoon sa. We have to learn to pat our shoulder. I am good. I am good. I am very patient. I am very generous. I know how to understand people. I know how to feel their feelings and emotion. Affirm. And finally, mga igsoon, be the best of who you are. Be the best of who you are. Atong i-improve maayo ang ato ang kaugalingon. Kung naay angay baguon og usbon, ato nang tinguhaon nga ma-improve nato ang ato ang personalidad. Kung kita walay pagpailog og pasensya, then we have to learn to be patient. Kung kita gahing musabot sa uban, then maninguha ta nga makasabot sa uban. Nasayo ta nga dili lalim na musabot sa uban. Kay mas dali ang paghukom kaysa pagsabot sa behavior sa ubang mga tao. So mao ni ang ato ang gimbuhaton sa ato ang kinabuhi. Learn to accept yourself. Affirm yourself. And lastly, learn to be the best of who you are. Kung nasayo ta mga igsuon, nga ato lang ma-attain, makabot ka ng atong tinguha, nga mahimot ang best sa ato ang pagkatao, kung kita maninguha sa pagtuman sa mga kasuguan sa atong Ginoong Kristo. Maninguha ta
nga mutuot ta sa iyang mensahe. Kung atong tinguhaon nga atong makinabuhi ang iyahang mga pagtulunan sa atong kinabuhi. Matag adlaw. Palihog manindog. Nagato kami sa Diyos, ang Amahan, makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa talang makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo si Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan surapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuon nga Dios gikan sa Dios nga matuon, gianak dili binuhat usag kaniya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod kanato, gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo gilubong. Sa ikatulo kadlaw, nabanhaw siya, aron matumal ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian ngulay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot kalibutan. Amen. Gisalikway si Kristo sa iyang mga katawhan. Diha sa pagtuo, atong dawaton siya nga atong Ginoo maluluwas ug kita musampit sa iyang ngalan. Ginoo, dungga kami. Alang kang Bishop Julito Cortez nga nagsaulog usab sa iyang adlaw natawhan karon, atong obispo diha sa iyang pagpangalagad alang sa kalambuan sa katolikong pagtuo nga ang Espiritu Santo mapadayon unta sa paglig-on kaniya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw nga nagserbisyo sa katilingban, nga magbakanunayon unta sila sa ilang pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton unta kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug sa tanang mapalawman pa ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa himayang dayon kanila, nga namatay diha sa pagtuo o pagdawat kang Kristo, ilabi na ang atong magipamisahan karon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa imong kaayo, Amahan, pamatia mga pangamuyo sa imong matuhuon nga katawhan. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo.
Maigsoon, pag-abok kamo, ano nag-akong iyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios ang mahal magagawang sa tanan. Luta sige ng sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalat alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyon ta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kani. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat Ginoo. kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios katunhay pagkagawom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kata kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Di sa likway sa tao ang pakikigala kanimo apan ang tao mismo maoy nag-uli nini kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway huno nga pag-awit sa Panginoon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygo na nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Manglud ang tanan palig. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadalang imong espiritu, aron pagsantos sa imong gasa, aron mahimo kilang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ato'y sangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, naghahalat kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungkol mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa talang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among ipahanungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila hanggang talang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana, sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon nga ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog ang tanan palihog.
Mga igsoon, atong hiusahon ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan, ginamit ang mga pulong naggibilin sa atong manunubos, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ning pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadaotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Sakristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Sakristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato kami ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kalinaw na itong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas, peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mangluhod ang tanan kami. Maigsoon kay si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sa makausap pa diha sa atong pagpangalawat, mo-observe ta og social distancing. So naara may mga lay minister nga Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know that I see it, and when I Maghampo kita. O
Ginoo. Binunta kami muhunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo nining Eukaristiya. Kaya mong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Orasyo Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluloyon ug mapaangoron nga amahan, ania kami nangaliupo sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka og bisakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagana ang tambal aron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug huna-huna. Kaligon sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksjonana ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang niadtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginong Hesukristo imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa panghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo ug pagpaginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino. Ang lingkod ang tanan palihog alang sa atong mga pahibalo. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, July 13, 2021, Anticipated Mass, Zone 4 and MBG. 6 a.m. Mass, Zone 5 and MPHRM, 8 a.m. Mass, Zone 6 and CWL, 5 p.m. Mass, Zone 7 and Ilim Community, 7 p.m. Mass, Zone 8 and Divine Mercy Promoters, Lector Group B. Church donations for the period of June 27 to July 3, 2021. Wilfredo and Stella Patrocinio, 3,000 pesos. Vicky Chan Ven, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000. Generica Drugstore, 1,000. Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 300 pesos. Gipainumduman ang mga presidente o mga representatives sa mga zones, chapels o religious organizations sa binulan nga tigom, ugma Domingo, Hulyo 4, 2021. Human gayud sa Santos nga Misa sa alas 8, ang takna sa buntag. Himuon kini sa atong Parish Center.
Magsugod na usab kita sa nobinaryo sa Beren sa Carmel karong umaabot nga Miyerkules, Hulyo 7, 2021. Kini agig pagpangandam sa kapistahan karong umaabot Hulyo 16, 2021. Ang kinabuhi ko, halad ko, usa ka programa sa simbahan, di inihalad nato ang pagpasalamat sa Dios, pinaagi sa atong paghalad sa envelopes, nga ihulog dinhi sa box, dapit diri sa altar. Hinaot magiyahan kita niini. Daghang salamat, nagpahibalo PPC Core Group. Sa sunod Domingo, Hulyo 4, or ugma puhon, 2021, unang Domingo sa Hulyo, mauna ang pagsugod sa kanselasyon sa misa matag alas 3 sa hapon. Ug hangtod na kini sa mga mosunod nga bulan, hinaot giyahan kita niini. Daghang salamat. Manindog ang tanan palihog. Ang Ginoo manakalyo. Nausap. Panalangin ang gamo sa Dios sa magagawang sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maigsoon mayong gabi natong tanan, malipayong Domingo kaninyong tanan, Happy Sunday para ugma. Lord, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one. A family that embraces peace and love. A family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen. Once I have seen a child
Diyos